mag-live ka ya? Diya ka mag-live, oh. Yan. Mayong buntag na itong tanan, igsoon ko diya kang Kristo, haleluya. Usa na usab ka malipayong kabuntagon, alang ka na itong tanan, usa na usab katakna oras sa kaadlaw, nga kung di ng Ginoo, haleluya, naghatag og higayon. Alang kanimo, kanako kanaton tanan, haleluya, nga magpadayon kita sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, samtang kita, haleluya, nagapaabot sa ikaduha nga pagbalik sa Ginoo. Haleluya. May malipan nga kabuntagon ka natong tanan, igsoon ko diya kang Kristo, labi na, haleluya, sa tanang nagasubaybay nining programang live ministry sa Apostolic Ministries for Christ, igsoon, haleluya. Usa na usab ka manindot ug malipayon nga buntag ka natong tanan. Praise God. Ug mausab to igsoon, haleluya, nga naputol ang koneksyon ni Pastor Jen, praise God, nga sa Apostolic Survivors. Usa-usab ko ka, haleluya, ka nagatanaw, nagasubaybay sa iyang programa, no? Haleluya. Bisan tuod nga layo kami igsoon, ana siya sa Sultan Kudarat, bagong bayan, apan ako igsoon aniya ko sa dinhi sa Indonesia, nga akong nahimutangan ug asa maabot ang tingog sa alagad sa Ginoo. Ning takna igsoon, haleluya. Ano na usab kita alang sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug nining takna, haleluya. Salamat ug salamat sa usan-usab kahigayon nga gihatag sa Dios alang kanatong tanan nga pinaagi ni igsoon maminaw ta sa iyang pulong, magtuon ta sa iyang pulong samtang haleluya aduna pay makita, aduna pay mabasa, madungog. Gamiton nato igsoon kung unsay makapamaayo sa atong kinabuhi. Haleluya. Kamusta ang kinabuhi sa Kristohanon igsoon? Kamusta naman ang imong kinabuhi? Kamusta naman ang imong kinabuhi nga taliwala, haleluya, nga nagalakaw ka sa kangit-ngit?
Tungod kay ning kalibutan na igsoon, hallelujah, mao nay kangit-ngit sa atong kinabuhi. Mao nay nagahatag kangit-ngit ngadto sa mga kahayag. Kining atong ginapuy-an karon igsoon, temporary lang kini nga diri ta magpuyo karon. Hallelujah. Mao nay gamiton, hallelujah, sa kalaban igsoon. Mao nay kangit-ngit nga atong ginapuy-an karon apan sikin sa mandaya ang nagahatag og kahayag. Tungod kay mao na yung kangit-ngit igsoon ning kalibutan na, hallelujah, ang pangutana kinsa ang kahayag. Hallelujah. Igsoon nasayon na ka kung sa imong itubag. Ang kahayag walay lain kun dili ikaw igsoon. Tungod kay ikaw man ang gipili sa Ginoo, ikaw ang mahimong kahayag ning kalibutan na. Gani igsoon, hallelujah, ning takna unsay hinungdan nganong musimba man ka. Unsa may hinungdan nganong musimba ka, nganong sulod ka iglesia, nganong magsayo kag mata, hallelujah. Unsa hinungdan nganong ang usa ka tawo musimba man, magsayo og mata, maglungag, magpakaw sa iyang anak, sa iyang kahayupan, magatuman, hallelujah. Human magsimba. Kana igsoon usa ka na, hallelujah, ka pagantos. Kinahanglan magantos usa ka igsoon bago ka makaabot sa imong destinasyon. Anong usa man katawo igsoon nganong musimba man. Pwede ka mag-comment igsoon. Hallelujah. Nganong ang usa man katawo musimba, musulod og iglesia, kinahanglan man, hallelujah, nga magmataog sayo, maglungag, mangitag kanunon, maglihok sa panimalay, magpakaon sa kahayupan, magpakaon sa kaanakan, hallelujah. Kung kinahanglan mo simba pa, muna igsoon, hallelujah, usa ka butang, hallelujah, nga akong pangutana kaninyo igsoon. Nganong kinahanglan man nga musimba ka, musulod ka ng iglesia. Tungod kay dili sapat igsoon, hallelujah, ang pagkinabuhi sa matag adlaw, ang pagtrabaho, pangitag salapi, pangitag sapi, pangitag pagkaon, hallelujah. Dili igsoon. So kinahanglan daay nga musimba ka, tungod kay, hallelujah, importante ka. Kinahanglan mo simba ka aron madawat mo, hallelujah. Ang pangutana igsoon sa may nagapaabot nimo dito sa langit ug bag-ong yuta. Mo na ginatunguha sa mga Kristohanon igsoon, kadalasan sa mga Kristohanon mo na ginatinguha, ginapangandoy nga kinahanglan magsakripisyo sila, magantos nga magmatag, hallelujah, sayo alas 5 sa kadlawon, alas 6 bana, hallelujah, magtrabaho og sayo aron makasulod og simbahan og sayo. Apan kung wa kay pagtinguha sa imong kinabuhi igsoon, kung tinguha lang ka, hallelujah, nga magkaon adlaw-adlaw, magtulog, hallelujah, magtrabaho, apan kung di ka magtinguha sa simbahan igsoon, hallelujah, di mo madawat ang nagapaabot kanimo nga ganti. Mo na usa ka ganti sa Kristohanon igsoon. So unsa man ay nga ganti igsoon? Gani igsoon, hallelujah, ang akong pangutana kaninyo, unsa may hinungdan nganong musimba man ta. Ikaw igsoon, walay mali sa usa ka tubag. Apan adunay mas labing, hallelujah, mas labing dako nga tubag, mas labing manindot nga tubag. Anong kinahanglan man nga mumatakag sa iyo, maglungag pa ka, magpakaon sa imong anak, hallelujah. Pagkauman musimba, masunod iglesia, maminaw sa wali sa pastor, magdayeg sa Ginoo. Pagkauman maguli na usab. Pagkauman, hallelujah, magtulog, magtrabaho. Kinaigsoon, hallelujah, nagabalik-balik na natong kinabuhi. Magtrabaho, magkaon og tulog. Apat kung wala kay pagtinguha igsoon, nagkaon og tulog ra ka, nagtrabaho, hallelujah. Pero kung dili gani ka mosulod sa adlaw nating papahulay, musimba sa Ginoo, di ka makadawat sa ganti nga gitigana sa Dios alang kanimo.
Masayang ra ang imong paghago. Masayang ra ang imong pagmatag sa iyo. Pagtrabaho. Pagpakaon sa kahayupan. Pagpakaon sa imong mga kanakan. Pero dili mo sulod og simbahan. Hallelujah. Sakit ni igsoon. Pero kani pinakalabing mas importante sa atong kinabuhi. Nga dili lang ta manginabuhi ning kalibutan kun dili mo simba sabta sa Ginoo. Dili lang kay mangita tagsapi aron natay pakaon sa atong mga kayupan, kaanakan kun dili hallelujah magtrabaho sabta sa Ginoo. Nga dili lang dayta manginabuhi ning kalibutan kun dili manginabuhi usab dayta hallelujah isip Kristohanon. Nga naman nagson kining usa ka pagsimba dakong kahimuan, dako nga tabang. Kay kung dili ka mahinimbahon igsoon hallelujah, wala kay mapunit, wa kay madawat nga gasa. So unsa man nga gasa nga nagapaabot sa Kristohanon, nagapaabot nimo. Hallelujah. Ang usa ka tawo mag-antos igsoon, magsayog mata, magpakaon sa iyang anak, naapay iyang makayupan, naapay umahan, hallelujah nga atimanon. Human ang mga anak pakanon, ang bana atimanon sab. Pagkauman mo sulod ang iglesia, kana igsoon usana nga paghago, pag-anto samtang ikaw anapa sa kalibutan. Samtang ikaw nagapuyo pa ning ilalom sa kalibutan. Samtang nagatamak ka, nining yutaa, hallelujah, kinahanglan mag-antos ka, magsakripisyo ka, bago ka makaabot sa imong destinasyon. Asa man daay ang destinasyon? Asa man daay padulong ang imong destinasyon igsoon? Tinguhaa lamang, hallelujah, ang makapabaayo sa imong espiritu o kalang. Apan ayaw tinguhaa ang mga butaning kalibutana. Tungod kay mawala lang na. Kinaigsoon tinuod di nga butang. Ang pulong dili pwede mamakak. Apan ang tao pwede nga mamakak. Hallelujah. So unsa may ginatinguha sa tao igsoon? Unsa ginatinguha sa usa ka Kristohanon, mga butang ba ni kalibutan na? O mga butang sa langit niya dili makita? Mga butang ba ning kalibutan na nga makita lang, mawala? Hallelujah. Apan ang mga butang dito sa langit igsoon nga dili makita, hallelujah, kini imong maangkon kung magpadayon ka sa pagsunod sa Ginoo. Munay hallelujah pinaka-importante sa atong kinabuhi igsoon, labi na sa imong kinabuhi. Ayaw pagunahuna nga hallelujah gikapoy na ka magmatag sa iyo, gikapoy na ka magpakaon sa imong mga kahayupan, gikapoy na ka hallelujah magatiman sa imong hallelujah magginikanan, parente. Apan igsoon, walay Kristohanon nga dili magsakripisyo bago makaabot sa destinasyon. Walay usa ka Kristohanon hallelujah nga moagig nindot nga kinabuhi. Kitang tanan adunay pagsulay igsoon problema. Apan usa kini hallelujah. Apan mo nay usa nga atong masinati pag-usab. Moagi sa daghang sakit pagsulay. Nganong nag-antos man ka karon igsoon? Nganong nag-antos man ka? Nganong nagsakripisyo man ka? Nganong naghago man ka? Aron lang mahaluya makasulod sa iglesia. Ang usa ka tawo adunay ginatinguha, ginapangandoy kung anong hallelujah nagapaningkamot siya nga mosulod sa iglesia, bisan tuod daghan siya ginaguyod nga problema pagsulay hallelujah kasakit. Apan ng tanan igsoon hallelujah mawala ng tanan. Kung ikaw nagatinguha igsoon nagapaningkamot ka nga mosulod og iglesia, magmatag sayo hallelujah, magkaon sayo, magsulod og iglesia, mosulod simbahan aron lang hallelujah madaygan nimo ang Ginoo.
aron nga dili mahimong walay kapusdanan ang imong paghago. Igsoon, buhata ang tanan nga imong makaya samtang buhi ka pa ning kalibutan na. Hallelujah. Kung aduna kay Biblia, pwede nimo basahon ang atong keyboards nga pagadadon karon takna. Kung aduna kay Biblia, hallelujah. Basahig son. Ang gipadayag kapitulo 21 bersikulo hallelujah. Bersikulo 1 ngadto sa 4. Revelation chapter 21 verse 1 to 4. Hallelujah. Basahig son ang atong keyboards karon nga pagadadon. Gipadayag o Revelation chapter 21 verse 1 ngadto sa 4. Hallelujah. Praise God. Og nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kasunlong babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Og nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios aniya na sa katawhan. Magpuyo siya tipon kanila. Hallelujah. Og sila mahimong iyang katawhan, ang Dios makig-uban kanila, og siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang ilang mga luha, og wala na'y kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit. Kay ang tanan, hallelujah, kay ang tanan kasakit nahanaw naman. Nahanaw naman ang daang mga butang. Praise God. Praise God. Onya, hallelujah, matud pa sa gipadayag ni Juan nga hinigugma igsoon. Kini, hallelujah, gipadayag sa Dios kay Juan nga hinigugma, usa ka apostoles ni Hesukristo, usa ka disciples nga gipadayagan sa Dios, hallelujah, nga matud pa dinhi kang Juan Bautista. Og nakita ko ang usa ka bag-ong langit og bagong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Hallelujah. Kinaigsoon, hallelujah, matud pa kang Juan nga hinigugma, Juan the Beloved. Nakita ko, hallelujah, ang bagong langit ug ang bagong yuta. Kay ang daan nga langit ug ang daan, hallelujah, nga yuta nahanaw naman uban ang dagat. Apan, hallelujah, andam na igsoon ang bagong nga langit ug ang bagong nga yuta. Mo na hinungdan igsoon nganong ang usa ka tawo o ang usa ka Kristohanon magantos, magmatag sayo, bisan layo, bisan tuod nga layo ang iyang balay, hallelujah, maning kamot, magmatag sayo, hallelujah, magligo, magkaon, hallelujah, magbaktas, maglakaw sa iglesia, masulod sa iglesia, aron lang mo simba sa Ginoo. Bisan tuod layo ang simbahan igsoon, pero naningkamot, nagantos, nagsakripisyo, aron lang, hallelujah, madaygan niya ang Ginoo. Mo na usa ka butang, hallelujah, nga ginapangandoy sa usa ka Kristohanon. Unsa man dayang mas labing dakong hinungdanon o hinungdan nganong ang usa ka tawo magsulod sa iglesia, magsimba sa Ginoo, magmatag sayo aron lang mosimba sa Ginoo. Tungod ay kini sa bagong, hallelujah, bagong puloy-anan. Unsa man ang bagong puloy-anan igsoon, mao, hallelujah, ang bagong Jerusalem. Muna usa ka Kristohanon, hallelujah, alam magmatag sayo, magpakaon sa anak, magpakaon sa kahayupan, napay ba natin manon asawa, pag
Pagkahuman sabay sila musulod sa iglesia. Uban ang anak, haleluya, ang igsoon, ang bana, ang asawa. Nindot kayo igsoon, ngang imong pamilya usara, nga ginalagaran og magmatag sayo, musulod sa iglesia. Apan subo pamalandongon igsoon. Sakit man huna-hunaon, subo man pamalandongon. Tungod kay ingon ni Mateo, haleluya, sa usa ka disciple sa Ginoo. Mateo 7:21. Dili tanan nga nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Mausab ni igsoon sa atong pagpaningkamot og sayo, pagmatag sayo, pagantos, maglungag patag sayo, magluto patag, haleluya, kanon, maglutog sudan. Paghuman magpakaon ta sa atong pamilya, mga anak, human magsulod og iglesia. Apan dili tanan igsoon madalan nimo sa sulod sa iglesia. Adunay gahig kasing-kasing sama sa usa ka bato. Haleluya. Dili tanan igsoon nagasimba, dili tanan nagasulod sa iglesia. Mausab nang giingon sa pulong sa Ginoo, Mateo 7:21, dili tanan nga nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa Dios. Bot pasabot, dili tanan nga nagasimba sa Ginoo maluwas. Kadaghanan dili maluwas. Sakit man pamalandongon igsoon, sakit man ang pulong, pero kini nga pulong nga dili mamakak tungod kay gikan kini sa Dios og sugo sa Dios, sa mga apostoles, sa mga propeta, pa kaniadto sa mga hari. Si bisang kinsang sinugo sa Dios. Ikaw igsoon, nagatinguha ka ba sa bagong langit o bagong yuta? Nagatinguha ka ba sa bagong kinabuhi? Kinabuhing wala na'y katapusan o kamatayon nga wala na'y katapusan? Pagpili sa duha igsoon. Apan nasayod ko sa inyong huna-huna. Sa wala pa kamo nagtubag, nasayod na ko sa inyong huna-huna o sa inyong tubag. Kinsabay mo pili sa kamatayon. Walay ni bisan kinsa mo pili sa kamatayon. Bisan pangutanon panimo ang buang-buang. Bisan pangutanon panimo ang wala na nangalagad sa Ginoo. Bisan pangutanon panimo ang usa ka presidente sa Pilipinas. Bisan asa, dili jud na mo pili og kamatayon. Apan kinsa daay magbuot sa kinabuhi sa tao kung dili mao ang nagbuhat nimo. Dili ikaw ang magbuot sa imong kalawasan igsoon, kung dili ang Dios ang magbuot sa imong kalawasan. Ang haleluya, ang importante niya na igsoon, kinahanan magsakripisyo na ka bago ka makasulod sa 2,400 kwadrado nga syudad nga giandam sa Dios alang kanimo. Kay kung di ka magantos igsoon, di ka mo matag sayo, di ka maghaluya sakripisyo, maglungag sayo, magpakaon sa imong anak, pamilya, pag mosulod sa iglesia, di ka makabaton sa bagong syudad nga giandam sa Dios alang kanimo. Paningkamuti ning usa ka butang igsoon. Paningkamuti ning pulong sa Dios nga gipadungog sa Dios alang kanimo. Nining taknaa, nining adlaw. Usa kini kapag pahinumdom alang kanimo sa imong mga pamilya nga wala pa mo simba, sa imong inahan nga wala pa mo sulod og iglesia, sa imong amahan nga wala pa mo sulod og iglesia, sa imong pamilya ginikanan parente bisan kinsa nga wala pa mo dor sa Ginoo. Haleluya, padunggan niya ning pulong at tungod kay gitawag na sila sa Dios. Gipili na sila sa Dios. Ang problema lang, kulang sa pagduol. Kulang sa pagduol. Haleluya, sa pulong sa Ginoo, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pagsulod sa iglesia. Adunay uban. Kami ayson adunay uban. Mas okay man nga maminaw na lang mi. Mas maminaw na lang ko kay nakadungog man gyapon ko sa wali sa pastor. Nakadungog man gyapon ko sa mga pagdaig dito bisan na ako sa sulod sa panimalay. Hallelujah. Ingana ba dayong pagsimbay igsoon? Ang ginatawag nga pagpaningkamot, pagsakripisyo, pagantos bago ka makasulod. Hallelujah, sa bagong langit o bagong yuta. Kay kung di gani ka magsakripisyo igsoon, hallelujah, nagpakahiyahay lang ka sa sulod sa imong panimalay, di ka mo simba, igura lang ka magyakas sa imong balay, magtanaw TV, mag-unsa man kadiha, hallelujah. Pagpahinumdom lang ni igsoon. Kining tanan dili gusto sa Ginoo. Dili gusto sa Ginoo nga mahibilin ka sa panahon, hallelujah, nga mag-rapture na. Kaya once ka mag-rapture na, igsoon, mabilin ka, hallelujah, maulahira unya ang imong pagmahay. Maganin igsoon, gipadaygan sa Dios
Si Juan nga hinigugma, nga kining yuta, nakita niya bagong langit o bagong yuta. Tungod kay ang haleluya daan nga langit o daan nga yuta uban ang dagat, nahanaw na. Ganig son sampang dili pa maulahi ang tanan. Ingnan na imong parente, musimba na ta sa Ginoo. Talikdan na nato ang kangit-ngit, talikdan na nato ang atong kanayang nga dili maayo, ang pamatasan nga dili maayo, ang panultihan nga dili maayo, pinulungan, buhat nga dili maayo. Sa day buhat nga dili maayo. Kamo na sayod igsoon. Samtang aduna pa'y panahon, samtang dili pa umaulahi ang tanan igsoon, haleluya, sa imong pamilya nga wala pa nangalagad, padungga sa pulong sa Diyos. Padungga sila sa pulong sa Diyos. Nga mudool na sila nining panahon na, aron dili pa maulahi. Kay base lang pagbalik sa Ginoo may sama sa panahon ni Noe, nga daghan wala mituo. Sa sugo sa Diyos kang Noe, gipabuhat sa arka, apan gikatawan lang siya sa mga tao. Nagpadayon sila sa pagminyuay, pagkatawan ay pag-inom, haleluya, kalipay, pagminyuay, bisan kinsa. Nagkumpiyansa sila igsoon. Tungod kay niadtong panahon na walay nasayod sa pagbalik sa Ginoo. Kumpiyansa sila. Hala, nagpadayon sila sa kahilayan. Hala, nagpadayon sila pag inuminom. Hala, nagpadayon sila sa pagpalabig kaon. Pagpalabig hudyaka. Nagpadayon sila sa pagminyuay. Apan wala nila damhi. Sa kalitra, haleluya, miabot ang dakong pagsulay. Wala nasayod si bisan kinsa. Mao lamang ang nasayod, haleluya, ang gisugo sa Dios nga mao si Noe o Noah. Mao lamang nasayod. Apan unsa ilang gibuhat igsoon, busa sila naginulsol, haleluya, nga nahitabo na ang tanan. Gisilutan na sa Dios, haleluya, ang tibuok kalibutan, tanang tao sa tibuok kalibutan gipamatay niya. Tungod kay daghan naghugaw, daghan naglimpyohonon, perti ng hugawa. Gusto sa Diyos limpyohon niya ang tibuok kalibutan. Ang nahibilin walo lang kataong pamilya ni Noah. Apan kadtong nahibilin wala nakasulod sa arka o barko. Naghinulsol sila ison, apan ulahin ang tanan. Adunay uban dito igsoon pamilya gihapon ni Noe, pero wala sila mituo. Busa sila mituo, haleluya, nga nahitabo na ang dakong kasakit sa ilang kinabuhi. Kumpiyansa lang sila nga dili pa moabot ang Ginoo, nga dili pa mosilot ang Ginoo. Apan sa nahitabo na igsoon, ingon sa mga tao, Noe, parinti man ta pasudla ko sa arka, abriha ang portahan. Pero ang tubag ni Noe, haleluya, gisirad-an na sa Diyos ang portahan. Wala na'y higayon, dili na abrihan sa Diyos ang portahan. Busa igsoon samtang aduna pa'y panahon, abrihi usab ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing. Tungod kay nining takna, nining orasa ang Ginoo nagapanuktok sa imong kasing-kasing. Pasudla. Ayaw ang imong kasing-kasing. Pasudla ang Ginoo. Aron na nga ang Ginoo magapamuhat sa imong kinabuhi. Ayaw pasagdi. Kay basi mo balik ang Ginoo, haleluya, may sama kani sa panahon ni Noe. Walay mito kung dili nagpadayon sila sa paghudyaka, nagapadayon sa kahilayan ni kalibutan, nagapadayon sa pagminyuay, pagpalabig kaon, pagpalabig inom, haleluya. Apan yabot ang dakong pagsulay igsoon, dakong kasakit sa ilang kinabuhi. Tinuod man nga naginulsol sila, pero ulahin ang tanan. Wala na mabuhat si Noe. Samtang aduna pa kay panahon igsoon, nga maning kamot magsakripisyo, magantos, unsa may angay nimong buhaton. Ngaron lang maangkon mong kining bagong langit ug yuta. Unsa may angay nimong buhaton igsoon. Ngaron lang dili ka mahibilin. Dili ka mahibilin
sa ulahing adlaw. Hallelujah. Muna hinungdan igsoon kung anong nag-antos ka, kung anong nagsakripisyo ka, magmatakag sa iyo, maglungagog sa iyo, magpakaon sa iyong mga anak, daghan pagkatiman nun, bago ka masulod og iglesia. Kana igsoon usana kapag hago kanang imong pagbaktas og sayo, pagmatag sayo, pagsulod og simbahan, hago usab na igsoon. Hago na. Usana kahago. Pagmatag sayo, pagsulod simbahan, bisan tuod layo ang imong balay, hallelujah, pananing kamot ka sa nga mosulod kag iglesia, aron lang masimba nimo ang Ginoo. Usana kahago igsoon. Usana ka sakripisyo. Bisan tuod, hallelujah, adunay trabaho sa panahon nga Domingo. Hallelujah. Apan wala kami simba sa panahon sa Domingo. Tungod kay na ng adlaw, may pahulay ang Diyos. Gani igsoon, dili lang usab ta magasimba sa Ginoo sa panahon nga tigpapahulay. Dili lang ta magtawag sa Ginoo sa panahon sa tigpapahulay. Dili lang ta mosimba sa Ginoo sa panahon sa tigpapahulay. Tungod kay gipadaygan na sa Dios si Juan nga hinigugma. Nakita na niya ang bagong langit ug bagong yuta. Kaya ang hallelujah, ang daan nga langit, yuta, kadagatan, nangahanaw na. Matod pa sa bersikulo 2, igsoon, nakita ko usab nga mikunsad gikan sa Jerusalem. Hallelujah. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kasulnong babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Praise God. Amen. Kining syudara igsoon, kining syudad, hallelujah, andam na gayud sa pagsugat nimo. Andam na sa pagsugat nimo. Kining syudara, hallelujah, may sama sa usa ka babae nga kasunon, nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Karon igsoon, andam na baka nga musugat sa imong, hallelujah, pamanhunon? Andam na baka nga musugat sa imong bagong, hallelujah, bagong langit o bagong yuta? Bagong langit o bagong yuta, igsoon. Hallelujah. Kapan kung dili ka maningkamot, kining butanga, igsoon, dili dyan din mo ni maangkon. Kung dili ka magsakripisyo, magmatag sayo, musulod ang iglesia, dili dyan din mo maangkon. Bisan ganit doon lang ang balay, hallelujah, haluson na, pila lang katikang ang simbahan. Doon ra kaayo ang balay, pero dili makatikang musulod ang iglesia. Apan igsoon, hallelujah, ayaw hulatang ang Ginoo, matak-an mo, masawa. Ayaw hulatang ang pagbalag sa Ginoo, may sama sa panahon ni Noe. Ayaw gayud, igsoon. Paningkamuta. Ado naman kay gitinguha. Kung nganong kinahanan ka nga, hallelujah, mag-antos, magmatag sa iyo, hallelujah. Bisan to, ado na 5 buhaton sa panimalay, pagpakaon sa mga anak, hallelujah, pagatiman sa mga kahayupan. Apatungod ka, ikaw, dunay ginatinguha, igsoon, adunay ginapangandoy. Unsa may klase nga imo ginapangandoy? Kini igsoon, adunay ginapangandoy ang mga tao nga mapusdan ra.
sa ilang kinabuhi. Aduna sila ginapangandoy sa mga butaning kalibutan na. Apan nga nung dili man sila mangandoy, haleluya, sa mga butang nga ana sa langit. Kini mga butang manggod sa kalibutan igsoon, mahanaw, mawala. Kung imong basahan bersikulo 1 igsoon, unya nakita ko ang bagong langit, bagong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta. Ingon man ang dagat. Praise God. Nahanaw ha. Unsa na lang ka ang mga butaning kalibutan na. Dili ba mga hanaw, mga wala? Lisod man gud igsoon. Pero kung aduna kay haleluya ginatawag nga pagpaningkamot, paghago igsoon, nga mosulod kag iglesia bisan tuod dayo ang imong balay, daghan pa kagatimanon. Pero kung nagatingwa ka sa pagsulod sa iglesia, haleluya, aron lang maangkon mo ang bagong langit, bagong yuta. Pero kung di ka maghago igsoon, di jud nimo ni madawat. Dili ka makhaluya makasulod sa bagong langit, bagong yuta. Usa ka hinungdan, haleluya, ug usa ka mas labi hinungdan sa usa ka Kristohanon kung anong haleluya nga nagasimba siya. Kamo sister brother, pwede mo mag-comment din ha. Unsa may hinungdan nga anong mosimba maka sa Ginoo? Unsa may hinungdan nga ano man nga kinahanglan mo sulod tag iglesia. Praise God. Ngano man jud ison, ngano mo sulod man tag iglesia? Unsay hinungdan? Hallelujah. Ug ang bersikulo 3, ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios aniya na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila, ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-ubang kanila, ug siya mahimong haleluya, mahimo nga ilang Dios. Praise God. Ang pangutana na nigsoon, nagpuyo na ba Diyo sa imong kinabuhi? Ingon pa din hiyo. Hallelujah. Karon ang puloy-anan sa Dios aniya na sa katawhan. Hallelujah. Magpuyo na siya tipon kanila. Nagpuyo ba ka igsoon? Hallelujah. Gani igsoon, nining takna ang Ginoo nanuktok sa inyong pultahan. Ang Ginoo nanuktok sa imong pultahan karon. Paminawa igsoon. Nining takna, nining orasa, ang Ginoo nanuktok sa imong pultahan. Sa may imong buhaton, abrihon mo ba o dili? Abrihon mo ba o dili? Abrihon mo ba o dili, igsoon? Kinahanglan dili ka magduha-duha. Kay kung ang Ginoo nagani manuktok sa imong pultahan, haleluya, ayaw pagduha-duha, abrihi dayon. Hallelujah. Sa atong kinabuhi, igsoon, nangalagad ta nga wala ta nagpakayahay. Nangalagad ta nga daghan tag pagsulay. Nangalagad ta nga daghan tag kasakit. Nangalagad ta nga gibutang-butang ta bisan wala tay sala. Nangalagad ta, hallelujah,
nga gipakasala bisan wala tay sala. Wala ta nangalagad igsoon nga nagpakayahay. Wala ta nangalagad, haleluya, nga magpuyo ra. Ang kinabuhi sa usa ka Kristohan igsoon, nangalagad, daghag kasakit, pagsulay problema, pagbutang-butang, paghukom. Ano migson? Kini mga butanga usana ka part sa atong pagalhagad sa Ginoo. Kung imong paminawan ang pulong sa Ginoo, haleluya, kinahanan andam ka nga mosunod kaniya. Tuod kay Ginoo nagingon, haleluya, si bisan kinsa nga mosunod nako, kinahanan pasanon niya ang iyang cross ug mosunod nako. Apan kadtong dili mosunod, haleluya, kanako, ug dili mo pasan sa iyang cross, dili angay kinako. But pasabot igsoon, haleluya, sunda lang ang Ginoo. Unsa day kaulugan sa cross igsoon? Daghan ang nasulod na ng cross. Dili lang na basta-basta nga cross igsoon. Mo kadtoy mga problema, kasakit, pagsulay, tanan, pagbutang-butang, bisan wala kay sala igsoon, butangan kag sala. Pagsulay sa kinabuhi, pagsulay sa haleluya sa pamilya, ginikanan, tanan igsoon, gipas-an nimo. Apan unsa ingon sa Ginoo? Sunod lang nako. Kinahanan andam ka nga mopasan sa imong cross, mosunod sa Ginoo. Unsa day imong ginapangandoy igsoon? Samtang nagalakaw ka, nagasunod ka sa Ginoo, antusa lang ang tanan. Hallelujah. Kay makaabot ra ka unya sa imong destinasyon. Makaabot ra ka unya sa bagong langit nga imong ginapangandoy ug makapuyo ka sa 2,400 kwadrado nga syudad nga giandam alang kanimo. Mo na hinungdan nganong ang usa ka Kristohanon, kinahanan mag-antos na, magsakripisyo bag-o makadawat, haleluya, sa ganti. Butang-butangan una siya, haleluya, bago siya makaabot sa iyang destinasyon. Bunal-bunalan una siya, tamak-tamakan, luwa-luwaan, bago siya makaabot sa iyang destinasyon. Kinahanan ichismes una siya, bago siya makaabot sa iyang destinasyon. Hallelujah. Tungod kay kung wala tay, hallelujah, tungod kay kung dili ganit ta mag-anto sigson, magsakripisyo sa tanan butang, makasulod baka ta sa bagong langit ng yuta. Kinahanan igsoon sa atong kinabuhi, mag-antos ka, magsakripisyo ka, sulayan ka, bago ka makasulod sa bagong langit ng yuta. Hallelujah. Dili pwede nga magpakayahay ra ka nga madawat nimong ganti sa Dios. Tinuod man nga makadawat ka igsoon, pero dili na to ang bagong langit o bagong yuta. Kung dili, hallelujah, ang iganti sa Dios alang kanimo, hallelujah, kamatayon hangtod sa kahangturan. Gusto ba nimo da? Si bisan kinsa igsoon, wala nagatinguha sa kamatayon, sa kalaglagan. Apan naara na igsoon sa imong pagpaningkamot. Kay kung dili ka masunod og iglesia igsoon, haleluya, kay kung dili ka mosimba sa Ginoo, dili nimo itugyan ang imong kinabuhi, wala nay sala ang mga pastor na igsoon. Wala nay sala ang mga pastor. Ang tanang magwawali nagapadasig lang sa usa ka membro. Ang tanang magwawali nagawali sa mga kadalanan, sa mga kasimbahan, bisan asa mga bukid ba na syudad. Nagapadasig lang na igsoon sa mga membro, sa mga katauhan. Hallelujah. Dili manggod ang pastor ang makaluwas sa kalag sa mga tao. Dili manggod ako ang makaluwas sa inyong mga kalag. Dili manggod ang inyong inahan, amahan, mga pastor, kung dili ang Ginoo. Ganig son, nagapangandoy nga magkasulod sa bagong langit ug yuta. Apan dili maningkamot, dili magsakripisyo, dili magmatag sayo, magligo, haleluya,
magatiman, magsunod og simbahan. Kung ikaw nga tinuod nga Kristohanon, Diyos nun, hala sige pag kinabuhi nga matarong subay sa Biblia. Kung sa daingon sa pulong sa Diyos, Josue, Kapitulo 1, versikulo 8. Ayaw kahibulag sa basahon sa balaod. Kinahanglan tunan mo kini adlaw o gabi o pag kinabuhi subay sa balaod. Hallelujah. Pag kinabuhi ikson nga lang sa Biblia. Hallelujah. Pag kinabuhi ikson subay sa Biblia, bisan sakit na, hallelujah, antusa lang. Bisan tuod sakit na, hala sige, antusa lang. Bisan tuod bugat na ang imong ginapasan, hala sige, duola ang Ginoo. Nagingon manggod ang Ginoo, hallelujah, sa Mateo 11:28, dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Unya kung dili mo mudool, bisan tuod nga bugat na ang inyong ginapasan, dili pa mo mudool. Duola ang Ginoo. Hallelujah. Makapahulay ka. At imanon pa ka sa Ginoo. Higugmaon pa ka, proteksyonan, panalipdan, ampingan, unsa pa'y kulang. Pero dili mo sulod ang iglesia. Dili mo simba sa Ginoo. Pero nangandoy sa bagong langit o bagong yuta. Pero dili mo sulod ang iglesia. Igsoon, dili ni dula-dula lang. Dili ni usa ka dula-dula lang. Nga mapildi ka, nya pwede ka magapil og otro. Dili ni. Dili ni sama sa kalibutanon. Nga kung mapildi ka sa usa ka dula, pwede na usab ka mo apil. Nya sa pagpangalagad igsoon, dili na ka pwede mo apil. Pagbalik nga kung mapildi man ka sa imong pagpakiglumba, kinahanglan paningkamutan nga madaog ka. Kay kung dili ka makadaog, so hallelujah, wala na ko'y katubagan niya na igsoon. Ang mga pastor wala na'y katubagan niya na. Tungod kaya mga pastor igsoon kompleto sa pagpanimbagon nga kung unsay angay buhaton o dili. Ang mga pastor na ningkamot sa pagdasig ninyo aron lang mga lagad mo sa Ginoo, pero mismo sa inyong kaugalingon dili mo muhatag og pagpaningkamot. Mahimo useless ang tanan. Samtang makita pa nimo ang kahayag sa kalangitan igsoon, paningkamot sa pagtrabaho. Samtang makita pa nimo ang kasidlak sa adlaw, paningkamot sa pagtrabaho. Kay maabot gani ang kangit-ngit igsoon, ang kagabhion dili na ka makatrabaho. Sa may imong buhaton na nang gabihon na, dili na ka makakita sa tanang butang. Si bisan kinsa dili na ka makatrabaho. Yan ang panahon na dili na ka makatrabaho. Yan ang isang samtang adlaw pa pagtrabaho, lihok, unsay angan ni mga trabaho unon. Tungod kay kinahanglan usa sa usa ka Kristohanon nga magantos bago makaabot sa hallelujah sa destinasyon. Langit man kaha ang ginapangandoy. Tinguhaa ang kinaya sa langit. Pamatasan niya pang langit. Binuhatan niya pang langit. Sinutian niya pang langit. Kinaiya nga pang langit. Ayaw ang kinaiya sa kalibutanon niya butang. Kay dili na makatabang sa imong pag-alagad. Dili na makatabang sa imong pagpakiglumba. Hallelujah. Sa day na pagpakiglumba, igsoon, kining atong pag-alagad karon sama ni sa usa ka pagpakiglumba. Nagapaningkamot ta karon. Sa pagkakaroon nagapaningkamot ta sa pagpakiglumba. Paningkamot, hallelujah, nga makaabot ta sa finish line. Paningkamot lang sa imong pagdagan. Ayaw paglingi sa wala og tuo. Kay kung muling gani kay igsoon,
Surte niya lang kung makabangon kapag usab. Surte niya lang puno ka sa Espiritu sa Diyos. Kay musukod yun ang imong Espiritu. Kay kung dili gani igsoon, haleluya, pamalandungin nilang daan karon. Karon palang daan, pamalandungin na ang pulong sa iyo. Haleluya. Mo na'y ginapangandoy sa mga tao igsoon nga makapuyo sa bagong Jerusalem, bagong langit o bagong yuta. Apan sa dili pa igsoon kinahanan magantos na ka dinhi sa kalibutan. Butang-butangan pa ka, magantos pa ka, magsakripisyo, sulayan pa ka. Kinahanan agian mo ng tanan. Kay kung giun sa pagsilot ang mga apostoles kaniadto, haleluya, may tintinsi nga mahitabo na sa tuang panahon karon igsoon. Apan sa dili pa na maabot unsa may atong buhaton, unsa may imong buhaton. Magpapuno ba ka sa Espiritu sa Dios o magpapuno sa mga butaning kalibutan na? Pagpili sa duha igsoon. Pagpili sa duha. Unsa may imong buhaton nga dili pa maabot ang mga dakong problema, dakong kasakit. Magpapuno ba ka sa Espiritu sa Diyos? Ingon na Apostol Pablo, magpapuno sa balang Espiritu. Apat kung dili gani igsoon, ikaw rin maghago, magsakripisyo sa ulahing adlaw. Dito sa langit igsoon, dito sa langit andam na ang balay, ang imong pulayanan, ang pulayanan sa tibok, haleluya, nga Kristohanon nga nagmatinud-anon sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Andam na kini igsoon nga balay sama sa usa ka kasunod nga babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Andam na gayon. Dito'y wala na'y kasakit, wala na'y kamatayon, wala na'y haleluya kagutom, wala na'y pagsubo. Dito haleluya kay ang tanan nga butang nang labay na. Dili na ka magantos, dili na kagutomon, dili na kasulayon, dili na wala na kayo hunahunahon nga problema dito. Lunlon kalipay. Wala na'y kamatayon, wala na'y kasakit, wala na'y kasubo, wala na'y kahilak, wala na'y hunahunahon nga problema. Dili na ta maghunahuna kung unsa atong kanon ugma, kung unsa atong sudanon. Dili na ka magproblema kung unsa imong kanonon ugma, suoton, imnon. Dili na ka maghilak, dili na ka mamatay, dili na ka gutomon. Nindot ang kinabuhi dito igsoon. Apan sa diri palang daan, samtang anapa ka, haleluya, nining yutaa, paningkamot, pagtrabaho. Kay kung dili ka magsakripisyo igsoon, di ka makasulod sa Jerusalem. Mao na ginapangandoy sa mga Kristohanon igsoon, makapuyo sa bagong Jerusalem, bagong pulayanan. Apan kung dili ka magsakripisyo, dili ka maghago, dili ka makapuyo nini. Bagong Jerusalem, bagong pulayanan. Sampang diri palang daan sa yuta. Antusa ang mga kasakit, pagsulay problema. Kay once nga kana, haleluya, malampasan mo igsoon. Praise the Lord. Kay kung di gani ka maghagog son, kanang 2,400 kwadrado nga syudad, mao na imong ginapangandoy. Revelation chapter 21 verse 16, gipadayag
Kapitulo 21, versikulo 16. 2,400 ang nagapaabot nimo. Apan sa dili pa ka na igsoon, paningkamot sa imong pagkinabuhi karon. Paningkamuta igsoon nga ang imong panagawi limpyo, ang imong hunahuna limpyo, ang imong sinultian limpyo, ang imong buhat limpyo, ang imong kinaiya limpyo. Kay walay ni bisan kinsa nga makasulod nga hugaw dito sa langit. Walay makasulod dito igsoon nga hugaw. Bisan ang iro nga buang dili makasulod. Kinsa day makasulod. Kadto lamang katong nagahinlo kanunay sa ilang piste. Mao lamang ang makasunod dito sa bagong langit. Kadto lamang ang nagahinlo kanunay sa ilang biste. Dili kini biste igsoon nga imong ginasuot karon, kun dili kini imong espiritu, haleluya, nga imong ginadala-dala karon. At imanana pag maayo igsoon, ayaw pasagdi. Kay once nga kana dili nimo ati manon, haleluya, ikaw ray maghago, mag-antos sa pulihan. Gani igsoon, samtang aduna pa'y panahon, buhata unsa may imong buhaton. Pahiran niya ang ilang mga luha ug wala na'y kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit. Kaya ang tanang butang ng labay na. Una-una igsoon ang pulong. Pamalandungi ang pulong sa Ginoo. Nga kanang haluya pulong nga mabuhat ba nimo? Nga kanang syudad nga giandam sa Dios, makapuyo ba kanya na igsoon? 2,400 nga syudad igsoon ang nagapaabot nimo. Padayon lang sa imong pagkabot sa haluya kadaugan. Praise God. Padayon lang igsoon. Salamat ug salamat sa inyong panahon, sa inyong higayon. Salamat sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Salamat sa inyong oras nga gihatag sa Ginoo. Salamat sa inyong makanunayong pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Salamat sa inyong makanunayong paghigugma sa pulong sa Ginoo. Pinaagi nining live ministry. Salamat sa inyong pagsuporta kanunay sa pagpaminaw. Ang Diyos ray magabalos kaninyo igsoon. Ang Diyos ra gani ning taknaa mangadto sila, mangadto kita sa pagpangamuyo, pagampo, pamalandong, haleluya, magampo tayo igsoon. Magampo ta. Pamalandong. Pamalandong. Hallelujah. Naning takna, mag-aadto kita sa mga pag-ampo. Pwede sad ka mag-ampo igsoon sa imong sulod sa panimalay. Sa sulod sa imong kwarto. Pamalandong nga igsoon. Ang imong kahimtang karon kinabuhi
Luyo sa mga nagapangitabo sa imong kinabuhi igsoon. Ayaw kalimti nga magpasalamat sa Ginoo. 2,400 kwadrado nga syudad ang nagapaabot kaniyo. Maangkon mo ni. Maangkon mo na igsoon. Maangkon mo ni. Kung maningkamot ka sa pagtinguha sa mga butanga na sa Biblia. Kinaiyangan na sa Biblia. Pinulungan nga na sa Biblia. Huna-huna nga na sa Biblia. Buhat nga na sa Biblia. Gana igsoon. Mag-aampok ka. Mag-aampok kita ng takna. Mamalandong ta sa Ginoo. Nga angay ba kita makapuyo sa bagong langit o bagong yuta nga gitigana sa Dios alang kanato. Pamalandong nga igsoon po. Bagong langit o bagong yuta. Bagong Jerusalem. 2,400 kwadrado nga syudad ang nagapaabot alang kanatong tanan. Hallelujah. Magampo tayo son. Pamahan nga labing gamhanan. Garay kong kasulay kitapusan. Ning taknaan, Lord. Salamat ug salamat. Tungod sa usab ka adlaw, takna sa kaoras ka nagmanang pusod. Pinaagi sa pagbuhat ug maayong butang sa manay ni Ginoo. Salamat ug salamat. Sa usa na usab ka pulong imong gipadungog alang kanamo. Nga imong gigamit ing takna. Salamat ug salamat. Ikaw kanunay magasusi sa among kinabuhi. Ikaw kanunay magatultol sa among mga dalan. Sa among mga laraw, mga lakaw, pag kinabuhi ning kalibutan. Ikaw magatudlo kanamo. Kung unsaon namo pag kinabuhi nga subay lamang sa imong kabubuton. Kung unsaon namo pag kinabuhi nga subay lamang sa imong mga balaw. Ang imong Espiritu Santo Ginoo. Maoy magapanglihok sa among kasing-kasing kinabuhi. Nga aron manginabuhi kami nga subay sa imong balaw. Ang mga butang ning kalibutan Ginoo ipahilayo kanamo. Ang mga butang ning kalibutan ipahilayo sa mga kamatanunan, mga young people, mga kinahan, mga kamahan. Ipahilayo kanilang tentasyon. Magapahilayo ka kanila. Problema, magabadlong ka. Praise God. Tungod kay ikaw lang ang among ginasalikat. Nining kalibutan na. Nasayod akong Ginoo nga ikaw makatabang sa akong mga kaigsuonan nga naminaw karon. Sa ilang paghago Ginoo nga maminaw sa imong pulo. Tungod ka ikaw Ginoo nakakita sa ilang panagawi o buhat, binuhatan. Huna, ikaw nasayod kanila Ginoo sa ilang pagkinabuhi. Gani, ikaw na ang makabalos kanila sa ilang pagpaminaw sa imong pulo nining takna. Bisan to nga doon ako sa libulaton, trabaho, sa panimalay, sa kaumahan. Hallelujah. Apan nagtinguha sila sa pagpaminaw sa imong pulo. Ako mapag-ampo, paghayo na lamang Ginoo sa akong mga kaigsuonan nga naminaw nining programa sa live ministry, sa Apostolic Ministries for Christ. Ikaw Ginoo magapanalipod kanilang tanan. Magauban sa ilang laraw. Panalipdi. Proteksyon na sila kanina. Bantay kanina. O ikaw maghahatag sa ilang panginahanglanon, physical, material, spiritual.
Salamat ug salamat. Magapanalangin ka usab kanila. Gikan sa ilang kaumahan, ikaw magapanalangin, kahayupan, bisan pa man sa ilang mga kanakat ug sa ilang tibuok ng mga pamilya. Panalangin sila sa Ginoo. Niningtak na, haleluya. Salamat Ginoo sa usan-usab ka adlaw nga nagbulang puso. Nining bulahaton. Padayon ikaw Ginoo sa pagatiman kanana. Padayon ikaw sa pagpahinumdom sa imong mga pulo. Ang imong usa ka alagad walay arang mabuhat kung wala ikaw nga magapamuhat sa iyang kinabuhi. Kining tanan Ginoo, haleluya, alang lamang nga ikadasig sa among pag-alagad. Kung ganing mga pulunga mo na mga tudlo kung saan na mo pagkinabuhi subay sa imong bulat. Salamat Lord yung takna kanamong tanan, temporary man namong tapuson ng lahaton, apan ng imong gugma ayaw tapusan sa among kinabuhi. Karon ang grasya, ang panalangin, ug ang gugma magauban ka namo hangtod sa kanturan. Amen. Salamat Sister Lia Asib. Salamat sa makanunayong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Salamat sa pagsubaybay ninyong programa, haleluya, sa live ministry, sa Apostolic Ministries for Christ. Salamat Sister Lia Asib. Ang Diyos ray mo balos sa imong paghago ninintak na. Nasayad ko ang Ginoo magatagbo sa imong pangnahinglanon. Physical, material, spiritual. Praise God. Sister Yesha Salgado Obrek. Sister Yesha Salgado Santiago 1:12. Mulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagsulay. Makadawat siya og kinabuhi nga walay katapusan. Praise God. Sister no. Amen sister. Salamat usab sa imong paghatag og panahon nining adlaw. Nining takna og salamat Sister Yesha Salgado. I-share nako ni brother nindot maayo imong mensahe. Praise God. Salamat sister sa pag-share nining mensahe no. Naot niya ang Diyos magabalos ra kanimo. Padayon lang sa imong nagunitan nga pagto. Ang akong kasulti lang nimo Sister Yesha Salgado, ayaw pagpaminaw sa sulti sa uban. Sa sulti sa imong wala, sulti sa imong tuo. Paminawa ang naara sa imong kasing-kasing, sa imong pagtuo sa Ginoo. Tungod kay dili sila ang makaluwas nimo. Dili ang pastor makaluwas nimo, mas labi na dili ang imong amahan ug inahan. Kung dili ang naara sa imong kaugalingon ug sa Ginoo. Praise God. Sister Rosana Pilay Gisan. Praise God. Salamat Sister Rosana Pilay Gisan. Salamat sa pagpaminaw ng takna. Mga bagong viewers no. Bagong viewers na to mo ni Sister Yesha Salgado, Sister Rosana Pilay Gisan, mga bagong viewers na to igsoon. Salamat igsoon Sister Rosana no. O Sister Rosana ay i-MC dahil ni sa
Sister Rosana Piragisan. O shout out dahil ko sa AMC sa Tampakan, no? AMC sa Tampakan, Rosana. Sister Rosana, salamat sa imong pagpaminaw. O hallelujah, padayon lang sa imong pag-alagad sa Ginoo. O sa tibok nga, hallelujah, Tampakan, AMC sa Tampakan diya, mga sister brother, salamat sa inyong pagpaminaw. Natang Diyos, magapanalain ka ninyo. Magauban, maghatod sa dalan, sa kaayuhan. Sister Rosana, regards lang po sa inyong pastor. Praise God. Salamat. No, kay AMC. Salamat sa pagpaminaw. Huwag maano sa malang. O, Sister Kanani, Jimmy Babis. Bibis. Sister Kanani, salamat sa pagpaminaw. Igsoon na to da kang Kristo. Hallelujah. Padayon lang sa imong pagpaningkamot. Salamat po sa watching. Cheng Makpal, oy. Cheng Makpal, ha. Cheng Makpal, Giloy Kayuga, Jinke Unde. Kaninyong tanan, Ikson, salamat ug salamat sa paghatag ug higayon. Dili kanako, kun dili paghatag ninyong higayon alang sa Ginoo. Nilintak na, hallelujah, ako naghangyo sa Ginoo, nagaampo. Nga siya magapanalangin sa inyong kinabuhi, magapanalipod, magabantay, magaproteksyon sa inyong kinabuhi. Nilintak na ako naghangyo sa Ginoo. Nga panalanginan kamo sa Ginoo. Ang inyong mga kaumahan, kayupan, ang inyong trabaho, o ang inyong tagsa-tagsa kapamilya. Inaot niyo ang Ginoo, maghatag kaninyo sa mga inyong panginahanglanon, physical, material, spiritual. Ang dalay ko ng Diyos ng takot. Ugmano sa badlawa, Iksoon, nga kita makabuhat og maayong butang sa manini. Pag-ambit sa pulong sa Diyos, pagpaminaw sa pulong sa Diyos, samtang aduna pay, hallelujah, magawali maminaw tayo, Iksoon. Kay maabot ang panahon nga wala na mawali sa kadalanan. Pinaagi ni live ministry sa kabukiran, sa kadalanan, bisan asa nga syudad. Maningkamot tayo, Iksoon, samtang naapay madungog, makita o mabasa. Dalay ko ng Diyos, hallelujah, ang Diyos mag-auban kaninyo sa inyong laraw, sa inyong pagkinabuhi, pagpaningkamot, samtang kamo nagapaabot sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Praise God. Amen ug amen. God bless.